Mga igsoon, mayong hapon kanatong tanan din sa Facebook. Adlaw karon nga Domingo sa kalendaryo nato nga Gregorio. O nining mga orasa nga musunod, alauna sa hapon hangtod sa alas 3 sa hapon, doon na kita isibya na usab sa Power Radio 97.7 FM. Kay mao man kana ang atong misyon karon dinhi sa kalibutan, ang pagpahibalo sa kamatuoran sa mga buhat sa Dios nga magasugod sa atong nasod nga Pilipinas. Nahibalo ko nga sa atong pagsinggit ani sa usa ka gatos ka buok nga atong singgitan, pulo ra diha ang pinakataas nga mutuo mudawat sa Ginoo tungod kay ang mga tawo gud karon nasanay ba naanad na sa mga sikta. Naanad na sila sa mga sikta. Daghan na kayong mga sikta nga nagtudlo ng mga doktrina, kalain-lain nga mga doktrina nga murag walay ipik nga nakita sa mga tao. Wala makatabang bisan sa pagpalambo sa paningabuhi sa ilang mga membro. Mao nga ang Biblia, kutob ra sila, ang ilang pagtuo sa Biblia kutob ra diha. Busa sa atong mga adlaw karon, daghan gyud ang dili mutuo kaysa mutuo. Pero bisan pa niana magpadayon gihapon kita sa pagpahibalo niining tanan kay nagsinggit ako sumala man lang sa gisugo sa Dios dinhi kanako. Daghan ang moangkon nga sinugo bisan sa asang nasod sa kalibutan, bisan sa Amerika, sa England, daghang moangkon nga sila sinugo sa Dios. Pwede nga atong ingnon nga tinuod usab. Dinhi sa Pilipinas daghang moangkon nga pinadala sa Dios, sinugo sa Dios. Pwede nga atong ingnon nga tinuod pod. Kay sa sambingay gud ni Kristo, sa wala pa siya mo pahawa sa iyang mga apostolis. Ingon man si Kristo nga ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagkumbira sa kasal. Iyang gipasuguan ang iyang mga katawhan sa pagpanawag mga dinapit sa kasal. Mao nga daghan karon ang mga nagtawag, daghan ang nagdapit tambong sa kasal, no? Tambong sa kasal sa Ginoo, kanang gitawag og Christianity. Mao nga ang ako lang unta nga pangayoon sa tanan nga miangkon nga mga sinugo sa Dios, atong hiusahan kaning pagpatindog sa hingpit nga kalinaw sa tibuok nasod nga Pilipinas. Kay kun magkanya-kanya kita
Lahi ang Katoliko, lahi ang Baptist, lahi ang Born Again, lahi ang Sabadista. Lahi kami, lahi po si Kibuloy, lahi si Soriano. Ang resulta ani, ang kalinaw nga gisgutan, ang kalinaw nga gisugo ni Ginoong Hesus, wala maabot sa yuta. Tuaras mga sikta. Unya ang mga sikta gani po, wa po'y kalinaw nga nahimo. Kay musangko man sa panaglantugi o ang mga ginsakpan usab, wala tayo magbaton sa hingpit nga pagka-Diyos nun sa ilang kasing-kasing. Mao nga makita gid nato nga ang gisaad sa Dios nga kaluwasan sa mga katawhan wala mo ipik sa mga tao kaayo. Kung doon naman gani pipila ka mga tao nga nakadawat sa maong gasa sa kalinaw sa Dios, pila lang kalugas sa tibuok nga Pilipinas. Mao nga kung kamo sinugo sa Dios, atong usahan kining pagpatindog sa gobyerno sa Dios. Tan-awon lang nato ang Israel. Kung inyong basahon ang kasulatan mga hinigugma nga tigpaminaw dinhi sa Facebook nato, good sa panahon nga ang mga Israelitas nigwa sa Egypt, kay didto gama kadtong divine government o kagamhanan nga iya sa Dios nga gikumpos sa tulo ka factors: kabalauran, tulumanon ug mga sugo. Munay gakumpos. Kung atong i-realize og maayo, mao kadtoy dagway sa gobyerno sa Dios dinhi sa kalibutan didto sa Israel. Kung atong tan-awon ang sulod sa kagamhanan sa gobyerno, gitudlo gyud didto sa Dios sa kabalauran, tulumanon og mga sugo. Gitudlo didto ang hingpit nga kalinaw taliwala sa mga katawhan. Gihatag ang mga pamaagi kung unsaon nga sila makabaton og kalinaw aron ang gobyerno nga iyang gitukod pinaagi ni Moises magpabilin gyud hangtod sa hangtod. Mo nga makita nato nga motoy o makita nato nga dunay kondisyon ang mga katawhan. Gitagaan og kondisyon sa Dios. Kung mopadayon sila sa paghingpit, sa paglakaw sa tanan nga kabalauran, tulumanon og mga sugo, sumala sa ilang balaod sa kagamhanan sa panggobyerno, ang Dios pod magpabilin pod sa paglakaw uban kanila. Mao kadtoy gobyerno nga nahanaw sa diha nga gibihag ang Jerusalem niadtong tuig 606 BC. Nahanaw kadtong gobyerno tungod kay ang mga katawhan nga mao'y gitugyanan ni ana nga mao kadtong mga Israelitas o mga Hudyo ug mga Hudyo, ilang gihimo ang tanang supak nga gisulti sa kabalauran, tulumanon ug mga sugo. Ang tanan nga supak sa Dios, ang tanan nga gidili sa Dios, mao hinuoy gihimo sa Israelitas ug sa mga Hudyo. Busa
niabot ang dakong silot nga mao ang kapungot sa Ginoo batok sa Jerusalem. O gipadagit sila ni Nabucodonosor ngadto sa Babylonia nianang tuig 606 BC. Sa laktod nga pagkasulti, ang maong kagamhanan sa Diyos, laan nga pangagamhanan didto sa yuta nga nagsugod pinaagi ni Moises didto sa Mount Sinai, nahanaw na sa Jerusalem. Di na sila makahatag sa pagtuman sa kabubuton sa Dios ni adtong tulo ka factors nga mao kana ang kabalauran tulumanon og mga sugo, kay didto naman sila sa kamot sa hari sa Babylonia nga dili mutuo sa ilang Dios sa Jerusalem. Naputol ang maong balaan nga kagamhanan didto sa Jerusalem, kagamhanan sa Dios. Niyan nang nihari si Artajerjes sa 457 BC, gitugutan ni Artajerjes nga ang mga Hudyo makabalik sa Jerusalem. Mao nga nanguli ang mga Hudyo gikan ngadto sa Babylonia. Nianang 457 BC. Nana naman tayo tawag, basig magsugod na ato ang live. Kay alauna na. Nga naman Network BC. Network BC. Mao to mga igsuon nga nakabalik ang maong panggobyerno sa Diyos. Kita ka dito. Niadtong 457 BC. Mani. Hello? Oo. Oo. Sige, okay. Okay, dayan. Pud na ta mga igsuon sa ato ang live sa radyo nga atong gikunik dinhi sa Facebook. Hello? Okay. Sige. Kino mga igsuon, mayong hapon kanatong tanan. Natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mibanos niini ang 1,000 ka tuig nga niini si Kristo muhari uban sa iyang mga katawhan. Kamaturan niini nahimugso ang programang Everlasting Kingdom of the Praise Christ ug ubos niini ang tulumanon nga consummatum est, natapos na ang tanan. Ako namang kaninyo sa makadaghan ang husay unsay natapos niining atong kapanahunan karon. Mao nga sa lain na usab ang husay ni ana kay daghan man kita og giandam nga atong husayonon aning atong panaghinabi na usab nining taknaa karon. Apan sa dili pa kita mohatag sa mga husay nato, mayong hapon kaninyong tanan. Una dinhi sa Bukidnon, sa tanan nato nga mga hinigugma nga mga kauban nato dinha.
sa mga pamilya ni Leo Stander. Maayong hapon kaninyong tanan. Malipayon ako sa inyong gihimo sa makanunayon nga pagsuporta sa atong buluhaton pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios ug sa makanunayon ninyong pagpatalinghog sa atong programa nga Everlasting Kingdom of the Praise of God and of Christ. Mayong hapon kaninyong tanan ug mayong hapon diha sa San Fernando, Bukidnon, sa mga Cañete family. Mayong hapon kaninyo dinha sa Rosales family, Antonia family, Durugan, Valencia, Bukidnon. Mayong hapon kaninyong tanan. Sa mga Rabi family, magaingon ako usab nga maing hapon ug daghan kaing salamat sa inyong mainiton nga pagsubaybay sa atong tulumanon nga mao kanang gingharian sa Dios, nga gingharian sa mga saserdote. Sa tanan natong mga kaigsuonan diya sa Valencia, Bukidnon, kang igsuon nato nga si Rose Depos sa tibuok nimo nga panimalay. Maing hapon. Kang Arcely Rayna, kumusta kamong tanan? O maing hapon usab kaninyong tanan. Nang gikaingon nga malipayon ako sa kanunay nga maghuna-huna kaninyo dinha nga inyong ton nga pagsunod sa atong mga buluhaton sa sulod sa priest. Dinhi sa Bukidnon aw sa Cotabato, duna kitay mga tigpaminaw dinha nga nakachat nato sa FB maing hapon o diha sa Amerika kay Brucio Rizani. Maing hapon kaninyo diha. Kumusta ang inyong COVID-19? Kumusta kamo diha, no? Dili lang kamo mahadlok kay dili kita apil ni ana kung kita dili dautan sa matutan maoy giandaman sa Ginoo og galab sumala sa kasulatan. Og dili usab ako malimot sa pagpangumusta sa tanan natong mga pinalanggang kardinal. Diya sa Cebu kay Cardinal Glicerio Haugin sa tibok nimong panimalay maing hapon. Kay Cardinal Christopher Maca inyo diha. Cardinal Jason Castillo didto sa Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya, Nueva Ecija. Nueva Vizcaya, layo-layo gyud. Maying hapon usab. Diha sa sindangan sa atong pinalanggang kardinal nga mao si Cardinal Rumi Buntigao sa tibuok nimong panimalay maing hapon. Diha sa San Pablo kay Cardinal Jimbo nang mga tahod pamili. Mayong hapon kaninyo dinha. Kamong tanan nga naa diha karon sa San Pablo sa mga Jungan pamili, maying hapon kaninyo dinha. Kay Alyamado og sa daghan pa natong mga kahigalaan ang tanan. Kay natay mga bag-ong tigpaminaw sa atong programa nga taga San Pablo, maing hapon kaninyo.
O dinhi sa Surigao kay Cardinal Alfred Pasco. Maayong hapon usab sa tanan nimo nga panimalay. Maayong hapon kaninyong tanan. Mga igsuon, maayong sa atong mga pinalangga nga mga nanay. Sama nila ni Nanay Bijing, Nanay Carda, Nanay Elsa, kinsa pa? No? Si Nanay Tia. Si Nanay Inin, no? Ayong hapon kaninyong tanan. Nanay Carda, Nanay Elsa, Nanay Bijing. Mao na sila, maayong hapon kaninyong tanan. Ang hinaot ako nga sa makanunayon ang nagpabilin ang kusog o kalig-on diha. Kay maabot raman ang panahon nga magtapot ra ang mga buhat nato sa kalibutan. Mao nga maing hapon og sa iyang 24 ka mga high priest. Mayong hapon kaninyong tanan. Mga igsoon sa tanang suki na kong tigpaminaw. Kining atong pagsibya sa matag Domingo, ato na kaning ibalhin sa lain nga adlaw. Last nato karon nga pagsibya sa adlang Domingo, kay sa lain nga sa sunod nato nga sibya, lain na nga adlaw ang atong himuon sa pagsibya. Kung itugot Sabado na ang atong sibya, dili na Domingo. At tangan ninyo sa sunod niining maong istasyon lang gihapon. Kay dili man kita mobiya nining istasyon kay mao man kani ang gihimo nga baba sa Dios nga pinaag istorya kita sa tibuok kalibutan. Mao nga dili dayon Domingo ang atong panagkita o panaghinabi sa pagsibya aning gingharian sa Dios kay ato namang i-full implement kaning pagpahulay sa adlaw nga Domingo. Nganuman, tungod kay nianang Pitsa 22 ining bulana sa Abib 23 sa kalendaryo ni Gregorio Marso, gipakita ako sa Ginoo sa final gyud nga kaning final gitawag og final executory. Kay sa akong nakita didto ako sa sulod sa eskwelahan sa espiritu. Daghan kami didto, daghan. Pagsulod nako didto, ang naglecture didto si Christ, si Jesus Christ. Daghan ang nag-eskwela. Pero wa sila manimati sa lecture sa maestro. Na nagdungo sila na nagsulat sila ilang mga sinulat. Kay gusto sila nga maghimo sila invento nga ila. Wala nila paminawa si Christ nga naglecture didto sa sulod sa espiritual nga eskwelahan. Mao nga mitan-aw ko sa baba ni Hesukristo, ni Kristo. Ug si Kristo mitan-aw sa akong agtang. Mitan-aw sa akong agtang, nitan-aw pod ko sa iyang baba. Naingon og kamirang duha dito sa sulod nag-istoryahay. Ang topic sa iyang pagtudlo mao ang pagpanggula sa mga Israelitas sa Ehipto. Wala na nako matimaman ang detail, basta kay ang topic nga akong natiman-an sa iyang gitudlo mao ang pagpanggula sa mga Israelitas didto sa Egypt. Sa akong panan-awon kadto kuno mao ang adlaw nga Sabado.
Mao nga sa pagpamuhi namo na human ang mong klase nang gawas mi sa eskwelahan. Unya, mibalik ako sa pagkaugma. Kay mosimba ko didto sa among eskwelahan. Kay sa akong pananawon, kadtong eskwelahan, maura pod ang simbahan. Ang eskwelahan o ang simbahan usara. Apan, mibalik ko didto ni anang alas 7 sa buntag sa Domingo. Pag abot na ko didto sa eskwelahan, sirado ang eskwelahan. Kadtong eskwelahan namo, bato nga dako kay sa nga tanan. Purting dako sa pagkabato. Pero kung panahon na nga magtudlo si Kristo didto sa sulod sa bato, ang bato na ingon og tubig. Inigduol nako diha sa dingding sa bato. Kanang bato mo abri. Maabri ra ng bato dito nga ingog tubig. Nga mo imong itos na imong kamot. Musulod ang imong kamot dito, ingon ana ra ang bato. Mura lang ko og kaning kuan. Mo pag duol mo sa bato, mura kag higupon. Makasulod ka dito sa sulod sa bato. Kanang bato nga dako pa anang museum sa iglesia ni Manalo. Dako pa ana. Kanang gitawag nilag dako pa ana. Pag abot na ko didto anang adlang Domingo sa alas 7 sa buntag, sirado ang maong eskwelahan. Mao nga natingala ko sa akong sumala sa akong pananaw, natingala ko nuko kay sirado man ang maong eskwelahan. Naglingi-lingi ko. Paglingi nako, nakita nako nga daghan kaing mga balay nga mga kubo. Apan mingaw kay sa nga tanan. Wala tagtaw bisag usa ka buok. Bisag manok, bisag iro, bisag iring. Pirtig yung pagkamingawa. Moto nga niatubang ko og aksyon sa akong likod. Nakita nako ang usa ka payag nga dunay tawo nga niguwa didto sa iyang balkon. Ningon siya, "Master, walay Domingo karon." Di niingon po ko nga, wala di ay. Di niingon ko niya, ang Ginoo di ay nga atong amahan. Nitubag po siya nga, natulog, nagpahulay. Nakamata ko dayon. Mao nga ako kas araman gid ko. Turyahan sa Ginoo kay ako maninggi confirm kay ani man gud ni. Una na kong gihimo, gusto nako nga i-revive nako ang tinuod nga kalendar gyud sa Dios nga naa gyud sa sulod sa Biblia. Gikan sa bulan sa Abib hangtod sa bulan sa Adar. Karon sa nahimo na nako mahuman kay gusto man ko nga masayod kung unsa ang tinuod nga adlaw nga ikapito diha sa kalendaryo sa Dios nga akong himuon. Mo nga akong gihunong. Apan gi-confirm na pod nako sa espiritu. Kay ang espiritu man mo'y nakakita sa tanan tinago o sa tanang sekreto. Sa tanang wala mahibaloy sa tao. Mao nga niabot dayon ang panahon nga kanang Ginoo nisulti sa akong atubangan. Ningon ang Dios, unsang adlaw ang pagkabanhaw ni Kristo. Nitubag pug ko nga sunod niyang pangutana ingin siya, ikapila sa semana ang ikatulo ka adlaw ni Kristo. Mitubag ko, ikapito. Ni correct man ang Diyos. Silent means yes. Ni pahawa din ang Diyos.
Pero wala siya mohatag og complete detail. Basta correct na nga kanang ikatulo ka adlaw ni Kristo, ikapito sa semana. Unya kay kanang ikatulo ka adlaw ni Kristo mao man na ang giingong pagkabanhaw. Kay si Kristo na kay ang rule ni Kristo sa Jerusalem patyon man og mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Mao man ay rule niya. Mao nga kon ang ikatulo ka adlaw o mao nga kon sa adlaw nga Domingo, kanang Domingo nga adlaw mao nay ikatulo ka adlaw sa papel ni Kristo. Kung ang Domingo mao ang ikatulo, unya ang ikatulo mao'y ikapito, sa tupa kana daing Domingo mao'y ikapito nga adlaw sa semana sa Dios. Bisan pag unsaog pakiglalis, bisan pag kinsay makiglalis nako, bisan pag kinsa pa diha, unsa pang mga rason ebidensya nga inyong ladlad sa akong atubangan, dili gid ko mutuon ninyo, kay dili man kamo ang Dios nga nakigsulti kanako. Bisan pag kinsang tawhana sa kalibutan ang maghukom nga sayop ang akong inggit, pero tungod kay tawra ka, dili ang ani ug di po kumutuon nimo. Kinsa ninyo diha nga magaingon nga sayop ako kay Sabado ang korek ninyo, inyo ra na. Pero dili kana maoy korek sa Dios, ulti sa Dios kanako. Sugod adto akong gisinggit sa radyo o dinhi sa Facebook nga ang ikapito ka adlaw Domingo. Apan bisan pa ni ana ang akong kasing-kasing may pagduha-duha gyapon. Tungod kay ako gikan sa Kingdom of God nga maoy nabatasan ang pagpahulay sa ikapito ka adlaw nga mao ang Sabado. Kristo misulod didto niya. Mao nga dunay dakong adunay gamay nga pagduha-duha, bisan nga dunay sugo ang Dios nga ang ikapito Domingo. Mao nga akong gi-confirm na usab sa Ginoo. Kung tinuod ba nga kanang Domingo maoy ikapito, kay gusto man gid nako nga kanang masulti nako dinhi sa kalibutan, lunlon gyud tinuod. Lunlon gyud ka matuoran kay kung magsangyaw ta nga dili na tinuod, mamatay ra man gyapon ang pangulo, mamatay pud ang mga tao. Wa man gyapoy kaluwasan kay kaning kalibutan di man ipasudlan og dili tinuod. Di man ipasudlan og fake nga sangyaw. Di ni pwede nga paharion ng bakak. Mo nga akong gihuna-huna ang confirmatory didto sa Dios kung tuod ba nga kanang Domingo ikapito, mao dayon ay nakita nako ni adtong Pitsa 22 sa bulan sa Abib nga Pitsa 23 sa bulan ni Gregorio, Marso. Nga nikalit sa akong pananawon nga nakita nako nga didto ko sa eskwelahan sa espiritu sa ilalom sa dako kayong bato, nga kanang bato naingon hapit og dako pa nang kuan Araneta Coliseum ni aw kanang ng Coliseum ni Manalo, dako pa ana kadtong bato ha. Mo to nga pagsulod nako didto sa eskwelahan, si Jesus Christ nakita nako nga kulor di gatas ang iyang suot nga sutana. Kay kanagong di gatas, mo manay mubuhi ng gatas. Mo manay kinabuhi gatas nya kanang suot dito sa atubangan sa Ginoo sa kamatuoran. Pamana mo nang kinahanglan sila gatas. Ingon si Kristo,
dili makasulod dito ang dili magbiste sa kasal. Nang kay ang biste sa kasal digatas man. Dito sa sulod sa spiritual division, dunay nagsuot og budlis-budlis, dunay samtang si Kristo nag-lecture dito. Nagsulak-sulak sila gila kay sulti, pero kana rin natiman anako. Pag human ana, close ang among klase, nang gawas ang tanang mga hasta po ko ni gawas. Sabado kadto sa akong pananawon. Pagkaugma ni ana, Domingo, nibalik ko dito sa eskwelahan nga nagdala kog ataksikis nga gisudlan sa akong libro o sa akong Biblia. Nibalik ko pagka Domingo kay mo simba dito. Pag abot na ko dito, sirado ang eskwelahan, bato nga, wag yun niya mo itaw sa istan kayong balay. Pero sirado, bisag bata, walay bata sa gawas. Sinadugay ana, ni aksyon ko atubang sa akong tindugan. Niguwa tong tao diha sa balkon sa iyang kamalig. Ingin siya nako nga, Master, walay Domingo karon. Yang giana pa gani iyang kamay. So, walay Domingo karon. Kuaw, wala di ay. Asa man di ay ang ato, asa man di ang Ginoo nga atong amahan. Itubag ko siya, natulog. Pagtanaw na ko balik sa bato nga among eskwelahan, nakita nako kanang Ginoo nga nagtikungkong ana gaunlan sa iyang kamot nga tuog, gatabon sa iyang nga wala sa iyang naong, puting katulog. Muna sayo pa ang Diyos dili matutulog. Stilan, di man matulog ng Ginoo kay ang power ana di man namundang sun pag natulog. Pero nagpahulay si Kristo sa adlaw nga Domingo. Mo kini ang hinungdan ngano nga akong ikatong panag hisgot ining balaang mga butang sa Dios nining adlaw nga Domingo ug ibalhin nako sa adlaw nga Sabado aron nga mahingpit nako ang akong pagpangalagad sa Ginoo. Kay kanang paghingpit mao nay kaluwasan. Mao nay atong kaluwasan. Mao kana mga igsoon. No, mao nga ato na pong ihatag karon kaning husay ani pagbalik, no, andama ko no ang tiyok. Akong ihatag ninyo ang husay aron nga maklear gid ninyo pagbalik, no, kinahanglan kitang tanan nga naminaw ani karon do na moy ballpen gyud og papel, lapis og papel. Kay do na tay mga solusyon, diagram nga atong himuon. Kay labi na nga kamong naminaw ni ara sa radyo, di man mo makakita sa diagram og kompetisyon. Gawas ni adtong mga tao kay makita ninyo ang formula. Atong basahon ang kaning kasaysayan aning adlaw nga Domingo, ngano nga kaning Domingo mo'y igpapahulay, ikapito. Kay kun atong tan-awon, no, kun imong unsa ka tinuod nga ang ikatulo ka adlaw ni Kristo mao ang Domingos. Ang ikatulo ka adlaw ni Kristo mao ang ikapito ka adlaw sa semana. Dili ka makakita ni ana kung didto ra ka sa panahon ni Kristo mo tan-aw. Masalaag ka, makahimo ka og imong kaugalingong idea, rason kung anha ra ka mo tan-aw. Pero kung imong tan-awon ang kahimtang ni Kristo nga imong sugdon didto sa Egypt, kay tuwa man sa Egypt tong istorya adto. Kay si Kristo siya ang halad sa mga sala. Ihawon siya sa pista sa tinapay nga walay libadura.
diya siya ihalad. Na kanang pista sa tinapay nga walay libadora, nga nahimong tradisyon sa mga Hudyo, niadto man ang pagwa nila sa Egypt, didto man na gisulti sa Dios. Mga kanang kinatibuk-an nga kamatuoran ana nato subayon niadtong panahon sila sa didto pa sila sa Ehipto. Atong basahon ang Exodo, Exodo. Sige, basahon na to. Exodo ano ng operator niya? 12 Exodo 12 Exodo 12 2 og 3. Sige, atong basahon giingon. Kining bulana mamahimo nga sinugdan sa mga bulan alang kaninyo. Mahimo alang kaninyo dar 1 2 3 4 5 6 then 7. Ana. Mo ni say bulan sa Abib. Bulan sa Abib sa tuig positive 487. Mo kana. Mo nay tuig, bulan tuig. Nga 30 ka adlaw ra ni, walay 29, walay 31, 30 ka adlaw ra. Matud pa sa Ginoo, nisulti ang Ginoo anang ikapito, diri nisulti sa hapon, ani hapon. Ya nisulti ng Dios. Pitsa City man ni sa to pa ang 8 musugod kag 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ningon ang Dios diha sa hapon aning Pitsa City sa adlaw o sa bulan sa Abib. Nisulti ang Dios ni Moises. In ang Dios ani sa ikapulo, mo ni ikapulo niining bulana Abib, magkuha ang tagsa-tagsa kaninyo og usa ka nating karnero og kanding. Inyong tipigan hangtod sa ikanapulog upat. Tara ito pa simana na ikaduhang simana gikan dinhi. Hangtod sa ikanapulog upat sa hapon. Ni. Muna sa hapon ani sa to pa isip na po kaglaing simana diha. 15, 16, 17, 18, 19, 20, dayon 21. Ingon ang Dios. Sa hapon ani, sa hapon ana, inyong ihawon na atong basahon. Basahan ninyo, basa. Sundin ninyo og sitas. Kusman ninyo basa sa Exodo 12, 2 dayon 3. Sige. Exodo 12, kapitulo 12, versikulo 2 ug 3. Kining bulana mamahimo nga sinugdan sa mga bulan alang kaninyo, mamahimo alang kaninyo nga unang bulan sa tuig. 3. Magsulti kamo sa tibuok nga katilingban sa Israel, nga magaingon, sa ikanapulo niining bulana, sila magakuha ang tagsa-tagsa og usa ka nating karniro, sumala sa sa ilang mga amahan, usa ka nating karniro alang sa usa ka panimalay. 6. Ug pagatipigan ninyo kini hangtod sa adlaw nga ikanapulo ug upat sa maong bulan.
ang tibuok nga katalingban sa katawhan sa Israel magaihaw niini sa hapon. Na mao kani, no? Nga gisugo sila sa Dios nga magkuha ang tagsa-tagsa kanila ang karnero o kanding og sa hapon aning ikanapulog upat ka adlaw stupapit sa 14 sa bulan sa Abib hapon ani ilang ihawon aning dapita sa hapon kay pagkagabi ana atong basahon kung unsay buhaton sa Dios, no, unsay buhaton sa Dios aning ngano na atong buhaton aw atong basahon sa Magakuha dugo nila kini ay di kaon niini.